Kung tanaw nato ang mga pagbasa, mipunting kini sa usa ka pulong o kini mao ang gugma, paghigugma. Matod pa ni sa Ebanghelyo ni San Juan nga the only test of love is obedience. Test kuno sa nga makasulti ka nga nahigugma ka sa Dios mao ang imong pagka masinugtanon. Unya si San Juan sa Ebanghelyo ni San Juan nagpadayag o wala niya tuguti nga ang expression ni gugma mo devolve lamang diha sa usa ka sentimento o usa ka emosyon. Atod pa niya, it is always expressed in morality and revealed in obedience. Akmosbon. Alang ka sa Juan, ang test of love is our obedience to God. O wala siya mutugot nga ang gugma ma-express diha sa usa ka emosyon o usa ka sentimento lamang. But it is always expressed in morality and revealed in obedience. Sayod ta nga sa tawhanon nga ekspresyon kanunay tang makatungog nga gigugma o kanunay natong or the most abuse nga mga pulong kini musulti ta nga I love you o love na ko ka labi na sa social medias karon sa text, sa Facebook, kanunay so I love you. Pero kanong tayo ta musulti ni ini, pero nasayod ta nga katong kanunay nagsulti ni ini, mauusap ang mga tao nga cause sa kasakit sa mga tao na gi-claim nila na ilang gigugma. Anong naitan makadungog, pero mauni ang mga tao usab na nahimong cause sa kasakit sa mga tao na gi-claim nila na ilahang gihigugma. O na sigurong gi-point ni Miriam Santiago nga ang gugma daw sama sa usa ka sports. Nga may padayon siya. Kaya mo bang ipanalo ang laro kung ikaw ay reserva lang? Or, ningon si Miriam, itong sa iyang libro, ningon siya, taken ka nga, pero for granted ka naman. Sakit kaayo. Another example ni ini, sama sa mga anak, musulti sila nga gigugma nila ang ilahang mga ginikanan. Pero sila radi ay gihapon ang nakakos o kasakit sa ilang mga ginikanan. Ang mga bana musulti gigugma nila ang ilang asawa. Ang asawa musulti sila nga gigugma nila ang mga bana. Pero sila radi ay gihapon ang nakakos ng ilang asawa, ang ilang bana, na ay kasakit, ma-stress, kapuyon. So meaning to say, ang mga pulong na ilang gi-express is only emotions or sentiments, but never in morality revealed in obedience. So nindot kaayo tan-awon kining punto ni San Juan dinhi sa Ebanghelyo. O ningon siya dinhi
ang mudawat sa akong mga sugo ug mutuman niini mao ang nahigugma kanako. In other chapter or verses sa Ebanghelyo ni San Juan, ingon siya, kanunay nato madungog in the context sa kaminyoon. As the Father has loved me, so I have loved you. Remain in my love. You will remain in my love if you follow my commandments. Obedience. Matod pa sa usa ka scholar, ningon siya, the greatest proof of love of Jesus to the Father is obedience. Ang pagkamasinugtanon ni Jesus mao ang iyahang pinakadako nga ebidensya na iyang gihigugma ang iyang amahan. Kita usab ang pagkamasinugtanon mao unta ang atoang proof nga gihigugma nato sa Jesus. Sama nga sa Jesus ang iyang fruit sa gugma sa amahan mao ang iyang pagkamasinugtanon. Kung hisgot gani gugma, I always put a meaning to the word love. L stands for listen. Kung tinuod ka nga nahigugma, masayod o nakabalo ka o makabalo ka kung saan mo pagpaminaw. Otherwise, kung di ka kabalo maminaw, then you cannot express your love. Second, O stands for obedience. Sama sa ato ang pamalandungan karon. Ang pagkamasinugtanon maoy dako kaayo nga pruweba sa atong gugma sa Dios o gugma sa usag-usa. V stands for value. Mapadayag nimo o makit-an nimo nga gigugma ka sa tao kung importante ka kaniya, kung naa kay value kaniya. Otherwise, hindi ka importante, wala kay value, then makasulti ka nga murag wa ka gihigugma o wa ka gihigugma. E stands for express. Sama sa gipadayag sa Ebanghelyo ni San Juan, ang pag-express sa gugma is always in morality revealed in obedience. So kung nag-express ka sa gugma, imong ipakita kini sa katarong o pagka masinugtanon. So if you truly love, you know how to listen, you know how to obey, you know how to value, and you know how to express. That is love. The second point nga nindot kaayo pamalandungan dinhi sa Ebanghelyo o nindot i-connect sa atong panahon karon kining pagpadayag dinhi sa Ebanghelyo nga hatagan kita og manlalaban. And this is in the person of the Holy Spirit. Matod pa sa Grego, kung ako masayo, ang pulong ani is parakletos. Parakletos. Kanunay na itong madungog, the Holy Spirit is the paraclete. Kanya ang pulong daw nga parakletos, matod pa sa batid ni ini, lisod kaayo i-translate or even dili siya ma-translate. Pero gisugayan ni siya pag-translate sa mga batid ni ini o gitranslate nila ni into one is a helper and two is a comforter. So helper siya in a sense na ang Holy Spirit kanunay natong ginatawag. Someone who is always called in. So ginatawag nato sa mga Grego, ginatawag ang parakletos, ginatawag sa panahon sa kalisod. Kana bang lisod na kaayo ka
naka at the brink of wa nakakabaloon sa inyong buhaton para sa kahimtang karon. Matod ba, the Paracletus is always called in. So dito ni nga invitasyon sa atua. Let us call the Holy Spirit, especially in these times of crisis. Kanang tawag nato siya, magpakitabang ta kaniya. Pipila ka mga adlaw karon atong sa ulugon ng Pentecost Sunday. I think 2 Sundays from now. Let us call the Holy Spirit to help us. He is our helper. O nining panahon sa krisis, mas nanginahanglan kita sa iyahang pag-uban kanato. The second is kining gitawag og comforter, o naingon sila nga dili daw ni maayo nga translation. Pero kung tan-aw nato sa panahon karon, nindot kaayo ni siya nga dako kaayo kahulugan ni nga translation sa atong panahon. Kaya kung inutag comforter, gikan matud pa kini sa Latin nga pinulungan nga fortis. Unya, fortis means brave or strong. So the Holy Spirit, kung karon nga panahon nato ni siya tan-awon, is someone na maghimo kanato nga brave. Is someone na mo comfort kanato nining panahon sa kalisod. So let us ask the Holy Spirit to help us, and let us ask the Holy Spirit to comfort us. Pero naay pulong dinhi sa ebanghelyo nga gihatagan og kanang meaning sa mga biblical scholars. Kini bitaw niingon nga ang kalibutan wala makaila kaniya. Sa English, kung ako masayop, the world does not accept Him. Matod pa sa mga batid sa Biblia, kini nga pulong is the section sa mga tao na nagkanabuhi sa kalibutan na wala nagtuo sa Diyos. Or kini ang section sa mga tao na nagkanabuhi sa kalibutan nga nagkinabuhi as if walay Diyos. O kininindot ka ay tagaan pangalandong. Kining panahon karon kung tan-awon nato, kanunay natong madungog na ang Ginoo na lamang ang makatabang kanato sa pagsulbad ni ining krisis na atong giatubang. Perhaps kinipod ang panahon nga katong mga tao nga wala midawat sa Dios, panahon nga mudawat sa Ginoo. Katong mga tao nga mura og kanang passive or kanang abang simple lang sa ilahang tanan, tungod kinaala sila katigayuna o unsa pa man enjoy na nila kalibutan nga mura og wa nay Dios. This is the time nga gipa-realize ta sa Ginoo nga naa siya sa atong taliwala. So mga igsuon nining mga punto nga ato ang gipamalandungan, maka-realize unta kita sa gugma sa Dios nga iyang ipaambit diha sa atong taliwala. Ug musampit kita sa balaang Espiritu Santo aron mo tabang to help us ug aron mo comfort kanato nining panahon sa kalisod. Amen.